nga hangtod karon buhi pa ta. Last Wednesday ba to? Wednesday to? Katong 7.3 na naigo sa Abra. Okay, last Wednesday, nilinog sa Luzon, mga igsoon ko, 7.3. Layo na kahit mga igsoon ko, di nato mapil ang mga aftershock or mga pingis-pingis lang. Pero parte gihapon na sa Pilipinas, mga igsoon ko. Daghag mga infrastructure ang naguba, mga balay, mga gipanghaguan nga balay, nga sakalit lang, nahugno ug nahanaw ang tanan. Mga sakyanan, samtang nagbiyahe sila, nilinog, may dakong bato niligid, nibundak sa ilang sakyanan. Ambot kung buhi babatong naan sa sulod, mga igsoon ko. Daghang mga panghitabo karong mga tuiga, nga makaingon ta mga igsoon kong dili lalim nga mga panghitabo. We are closer to the last days. Anta namin og amen. Samtang nagdugang ang katuigan, nagdugang ang mga adlaw, nagkaduol pod ang katapusan. Anta namin og amen. Mao nang samtang magkaduol o samtang magkadautan, magkangilngig ang mga panghitabo sa kalibutan. Dili nato kalimtan o dili nato wad-on ni nga commitment diha sa Ginoo. Hinato muntana nga magkaduol pud ta diha sa atong buhi nga Dios. Atong palakbakan ang atong buhi nga Dios. Proverbs chapter 3 verse 1 to 4 mga igsoon ko ato ning basahon. Proverbio kapitulo 3 versikulo 1 hangtod sa 4. Muna mo'y balaan nga kasulatan, mga igsoon ko ato ning basahon. Praise God, hallelujah. Matod ba dinhi mga igsoon ko? Anak ko, ayaw hikalimti ang akong kasuguan. Apan pabantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Verse 2. Kay ang kadugayon sa mga adlaw ug mga tuig sa kinabuhi ug pakigdait sila igadugang kanimo. Verse 3. Ayaw pagpabiyaa kanimo ang kalulot ug kamatuoran. Ihigot mo sila sa imong liog. Murag dugtag tamo nang iro nga nay mga bitay sa liog nga isulat mo sila sa ibabaw sa papan sa imong kasing-kasing. Verse 4, and mo ni ang last nga bersikulo mga igsoon. Aron ikaw makakaplag sa kalumo ug maayong sa labutan sa atubangan sa Dios ug sa tao. Dili basahon sa English nga version. Para masabtan English para masabtan. Para makuha nato ang punto. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. For length of days and long life and peace shall they add to thee. Let not mercy and truth forsake thee. Bind them about thy neck, write them upon the table of thine heart. Mani ang verse 4, dinita magkuha og mensahe. So shalt thou find favor and good understanding in the sight of God and man. Walking, I'm preaching about the topic of walking in God's favor. Let us pray. Hallelujah, Lord. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Tungod sa imong grasya ug pabor, hinungdan nagpabilin kami ni mga taknako. Taliwala sa dili maayong mga panghitabo. Taliwala sa among mga dili maayong kasinatian kaniadto, Ginoo. But still nagpabilin mi, Ginoo, dili tungod sa among mahimo, kundi tungod sa imong mahimo sa among mga kinabuhi. Lord, i-bless ang imong mga katawhan, Ginoo. Nasayod ka sa ilang mga panginahanglan.
nasayod ka sa ilang mga gikinahanglan, Ginoo. Ikaw magatagbo sa matag usa, Lord. Bisan pa man sa imong ubos nga ulipon, wala ko'y mahimo sa akong kaugalingon kung wala ikaw. Dalaygon ikaw ang tanang dungog ug tanang himaya. Kanimo lamang sa imong gamhanang pangalan Jesucristo nga among Dios ug manluluwas. Atong daygon, atong simbahon ang atong buhi nga Dios. Amen and amen. Gusto ka pagpalakpak. Oh, Jesus. Makahimo na mo sa pagpanglingkod mga igsoon ko. Wala na ako ikauban ng akong asawa karon. Gabi pa lang mga igsoon ko. Gipanugnaw na siya. Bati siya og hilanat mga igsoon ko. Karon na siya sa panimalay. Nagpahulay mga igsoon ko. Ug unya atong tabangan sa pag-ampo mga igsoon ko ang Dios magahikap, magaayo sa iyahang balatian, mga igsoon. Amen. Matut pa sa Psalms 1, verse 1, mga igsoon ko. Salmo Kapitulo 1, versikulo 1. Bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan, ni magatindog sa dalan sa mga makasasala, ni magalingkod sa mga lingkuranan, sa mga mayubiton. Ang tanan, mingog amen. Ang tanan, mingog praise the Lord. Walking in God's favor. Doon ay daghang mga tao, mga igsoon ko. Gusto nila panalangin sa kinabuhi. Gusto nila og pabor sa kinabuhi, mga igsoon ko. Abi ninyo, mga igsoon ko, kining pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. It's not all about blessing. It's not all about money. Dili lang ni nagisgot sa panalangin. Dili lang ni nagisgot sa salapi, mga igsoon ko. Manang dunay mga tao sa dihang nawad-an sila ni ining mga butanga. Nawala pud sila sa pagpangalagad sa Ginoo nga naman. Kay ang pagpangalagad nila sa atong buhi nga Dios, nagdepende lang ni ining mga butanga. Apan kung atong sabton pag-ayo, mga igsoon ko, ang gibasa nato nga bersikulo, mga igsoon ko, ang una nga ato mabasa ingon pa dito, anak ko, ayaw kalimti ang akong mga sugo. Amen. So before nga ang panalangin mo dangat mo abot sa atong kinabuhi, kinahanglan ang atong kasing-kasing, kinahanglan ang atong kaugalingon, mga igsoon ko, na sentro ang pagpangalagad nato diyan sa atong buhi nga Dios, na supay diha sa kabubuton sa Ginoo, ug ikaw nagtuman sa iyahang mga pulong. Dili pwede nga panalanginan sa Ginoo, adisir kamutuman sa iyahang pulong. Kinahanglan mo tuman sa kasiyahang mga pulong. Kinahanglan mo sunod sa ka. Kinahanglan dili sa nimo kalimtan ang iyahang mga sugo. Kinahanglan mga igsoon ko magkinabuhi sa ka, mga igsoon ko supay sa iyang kabubuton. Kinahanglan dili kamubiya, mga igsoon ko, sa kamatuuran. Adisir nimo mabatunan ang grasya ug pabor sa atong buhi nga Dios. Ang tanan mingo praise the Lord. Ang tanan mingo amen. Nga naman, mga igsoon ko, tinuod ang pulong sa atong buhi nga Dios. Ang pulong sa atong buhi nga Dios, wala nagbakak, mga igsoon ko, imong susihon ang Biblia, tanang mga tao nga ningtuman sa kabubuton sa Dios, tanang mga tao nga nisupay sa balaod sa Dios, wala gyud sila napahamak, mga igsoon. Tanan mingog amen. Tanan mingog praise the Lord. Una nimong basahon, mga igsoong, abrihan nimo ang Biblia, mga igsoong ko. Si Enoch. Ingon pa sa Biblia, an Enoch walk with the Lord every day. Sa matag adlaw sa iyang kinabuhi, naglakaw siya kauban ang Dios. Amen. Nindot nang maglakaw ka nga kauban nimo ang imong mahal sa kinabuhi. Mag-holding hands mo. Labi nag-uyab pa. Amot ning kanang lahi man gud ang feeling nga kanang dili pa mo minyo kanang naa pa mo sa gitawag nga kanang uyab pa ba. Kay di man kapulan makig-uban niya bisag asa. Bisag intiro adlaw mo maglaag-laag, okay ra.
Naamay ni react. Nakalirit. Di ba? Mag-date-date, bisag diturang sa mga fishbulan. Away problema, basta kauban nimo. Nya mingon dahil nga, kao na. Nya kay ang kwarta nga gidala 50 ra. Sige ra. Ikaw pa lang gud busog ko. Nakakita lang ko nga nakakaon ka, mabusog na pug ko. Pero ang tinuod adto, wa day siya budget. 50 na day ang kwarta niya, pamasahe na lang. Men, sugot ka. Bahalag, mauna lang na imong kwarta. Basta kay makauban mo siya. Namin praise the Lord. Mato pa sa awit, sa matag adlaw, gusto kong makauban ka. Sa matag adlaw. Buting awit no, pag imurang istorya, kay makalimot ka. Pero imong kantahon, makadumdum ka sa sumpay. Gusto kong mag-video kisa taron. Sa matag adlaw, sa tanang haton ko, gusto kong makauban ka. Kay ikaw man ang sana all kanunay gitinguha. Ang tanan, mingo praise the Lord. Sabi ninyo mga igsoon ko, usahay, kung mabantayan ninyo mga igsoon ko, kining mga awit sa kalibutan, mahinungdan ng Diyos, dili malipay o mahimaya, ana, kay sobra, ana. Maghatag ka, maghalad ka, magrinder kag awit sa katao niya, mayroon ka nga, kanang, kalimot na minong ko sa mga lyrics sa mga kanta. Kanang wala na di naka mabuhi kung mawala ka. Mingon ang Ginoo nga maulaw man pud tanimo. Sigurado ka kung mawala nang imong hinigugma di na ka mabuhi. Kadaghay gipang biyaan diha pero nanambok na mahinoon. Amen. Gipang bulagan nga naman. Mamang yun na. Mama na purpose nga nganong makigrelasyon ka kay imong susihon, imong ila-ilahon nga kini na bang tawhana maoy akong makauban hangtod sa katapusan. Kay matod pa nila ayo sig pataka-takaan nang makaron pa nimo nakaila tapos sunod adlaw minyo na dayon mo. E basing uroy mga haplas dayon naglana. Tanan, mingo praise the Lord. Basig mapikas ang lawas, ana. Wa ni mo giila-ila. Ang tanan, mingo amen. Manay purpose. Pero usahay kining kalibutan. Kung mabantayan nato, mga igsoon ko, malipat ta. Magsigikag kanta-kanta, halad-halad ka og awit, mga igsoon ko. Sarang ng kanta sa Aegis, kanang luha. Akala ko ikaw ay akin. Sa chorus. Chorus ana, Uncle Boy. Nakalimot na. Okay. Umalis ka na sa aking harapan. Tanan, mingo praise the Lord. Napay mga kanta sa kalibutan nga, sobraan ra mga igsoon ko. Amen. Murag gipaka-Dios na nila ang tao, mga igsoon ko. Atong hinumduman, wala ay natong hatagan sa atong timos nga paghigugma, mga igsoon ko, gawas sa atong buhi nga Dios. Nga naman, kung ang Dios may atong higugmaon sa tibuok, mabitaw ingon ang Biblia, ang una nga sugo, pinakadako nga sugo, thou shall love the Lord thy God with all thy heart, thy soul, and thy mind. Ang sunod, ug higugma ang imong isig katao. Mo na lang. Higugmaan na lang, wala ningog higugma apod sa imong tibuok kasing-kasing, sa imong tibuok kalag, sa imong tibuok hunahuna. Mo nang ang uban na sobraan na, mo nang bisag magkaon ang nasunahuna ang naong sa uyab.
inihigda ang nabakitan sa kisami, naong sa uyab. Dili manong tanan na ang gingon sa Ginoo, ang gingon sa Ginoo, ang Dios may higugmaon nimo sa imong tibuok hunahuna. Nga bisag asa ka moadto ang mabutang sa imong kasing-kasing ug hunahuna ang Dios nga imong gialagaran. Ang tanan mi praise the Lord. Ang tanan mi amen. Nganuman mga igsoon ko, kay una nga butang nga makuha nimo ang pabor sa Dios. Imong higugmaon ng Dios. Amen. Kinsay gusto og pabor sa Ginoo. Kinsay gusto nga inig sa matag adlaw sa imong pagkinabuhi, you have the favor from the Lord. Hallelujah. Inig mo adto ka mga igsoon ko sa lain nga dapit kauban nimo ang pabor sa Ginoo. Katong mga wala gipang paboran sa atong buhi nga Dios, ang mga tong wala na nakaabot sa dapit nga ilang giadtuan, pero ikaw ug ako samtang nagbiyahe ka, nakaabot ka sa dapit nga imong destinasyon nga naman, you have the favor from the Lord. Nindot mga igsoon ko magnegosyo nga naay pabor gikan sa Ginoo. Ang din ninyo, ining negosyo, wala may negosyo nga wala niagi og mga bankrupt, wala niagi og nihit, wala niagi og kalisod, tumal. Wala may namalit aning akong lugod. Kung saan pagpamalit ana? Lugod, bisag asaram na makitan. Ang problema na kayo na, nalata na ning akong mga gulayon diri, wala may namali. Nagay panahon ngayon ana. Nay panahon sa kanihit, napoy panahon sa kadagaya. But if you have favor from the Lord, kabalo ba mo? Dili ta pasagdan sa Ginoo. Mao nang sa atong pagpangalagad, sa atong paglakaw adlaw-adlaw, we need to ask God's favor. We need to have God's favor. Kinahanglan maglakaw ka, walking in God's favor. Nga naman, kampante ka sa imong kaugalingon, mga igsoon ko, nga maglakaw, kay kauban nimo ang grasya, pabor sa atong buhi nga Dios. How to obtain God's favor? Number 1, pinakauna, nga ibutang sa atong listahan para mabatunan nato ang pabor sa Ginoo. Higugmaa ang Dios. Ingon nga mao nay pinakauna og dako nga sugo, higugmaa ang Dios. Usa sa mga susi mga igsoon ko, usa sa mga gi-require para ma-enjoy nato ang pabor sa Ginoo, kinahanglan nato siyang higugmaon. Tanawa si Joseph. Matod pa sa Genesis chapter 39 verse 4, and Joseph found grace in his sight and served him. Sa lain pa na nga version, and Joseph found favor in the sight of God. Nga naman, nakitaan sa Ginoo nga si Joseph nahigugma sa Dios. Tanan mingog amen. Ang tanang nahigugma sa Dios mingog praise the Lord. Mao nang dili ta kung gusto ta mga igsoon ko nga mabatunan nato ang pabor, kung gusto nato mabatunan ang grasya ug kaluoy sa atong buhi nga Dios, kinahanglan nato siyang higugmaon labaw sa tanang butang. Sabtan ko ninyo mga igsoon ko. Amen. Si Joseph, taliwala sa mga pagsulay nga iyang nasinati, taliwala sa mga problema nga miabot sa iyang kinabuhi mga igsoon ko. Pero ang Diyos, si Joseph, nahimo siyang porsigido sa iyang kinabuhi, nga higugmaon, nga magpabiling, matinud-anon, diha sa atong buhi nga Diyos. Hinungdan ang pabor sa Ginoo, bidangat sa iyang kinabuhi. Ang tanaming og amen. Mangihi sa amo. Tanawa unsay nahitabo mga igsoon ko. Di ba, gitagak siya dito sa Atabay. Pundo siya dito sa Atabay. Nagpaabot unsay mahitabo niya.
Dunay nilabay nga mga negosyante padulong sa Ehipto. Nahuna-hunaan sa mga igsoon nga ibaligya na lang sila. Siya, instead nga patyon siya, ibaligya na lang. Kay makakwarta pa sila, ilang hunahuna. Kung ato ning patyon, wa tay mapala. Napatay pa nato ang atong igsoon, nakasala pa ta, wa ba gyud tay nakakwarta. Wa pa tay nakakwarta. Pero kung ato siyang ibaligya, nakasala ta, kay gibaligya nato siya, pero wa nato, at least wa nato siya patya, nakakwarta pa gyud ta. Motong nakasinabot ang mga magsuon ni Jose. Sila Benjamin, sila Judah, sila Ruben, wala ilabot si Benjamin na to. Sila Ruben, sila Judah, sila Simeon, sila Nepali, kasinabot sila. Sige, kana na lang. Basta kay tarong mo na tugbahin ha. Kanang way lamang. Basig na yung 5 imo niya ako, 3 ra. Sige, tarong mo na ito nagbahin. Ilang gibaligya. Pag-abot sa Ehipto, kadtong mga negosyante, kining negosyante, buy and sell man na sila. Palito nilag 300, ibaligya nilag 500. Man, may negosyante nga nagpalit og 500 niya, ibaligyag 200. Lugi na ka, ano? Uy, imong ginansya. Pag-abot sa Ehipto, gibaligya na po nila. Motong si Joseph, gibaligya sa mga negosyante padulong sa Ehipto. Pag-abot sa Ehipto, gibaligya siya ngadto kang Putipar. Tanawan ninyo. Bisag dili maayo ang sitwasyon ni Joseph kay gibaligya siya. Bisag kinsa na siyang kamot na padulong. Pero tanawan ninyo ang pabor sa Ginoo. Sa dihang naa na siya sa balay ni Putipar. Ingon pa dito, gikahimutan siya sa Dios. And the Lord was with Joseph. Nga ang bisan pa ang iyang amo, nahimuot niya. Wow. Butahan na ni Mudong, oy. Amen. Ang tanan, mingog praise the Lord. Ang tanan, mingog amen. Natanawan ninyo. And Joseph found grace in his sight and served him. And he made him overseer over his house. And all that he had, he put into his hand. Nahimuot sa iya si Putipar, gihimo siyang saligando sa iyang balay. Ulipon siya ha, pero gihimo siyang saligando, mayordomo. Okay? Joseph, himuon ta kang mayordomo kay nahimuot ko nimo. Dili, nabantayan ako nga, ang imong mga trabaho, o ang yun ka ng kinasing-kasing yung kang nagtrabaho, bisag way naglantaw ni mo nga amo, mo trabaho yung ka. Mo niya nga akong pabor nga ihatag nimo. Imuon ka na ako nga, labaw sa tanang ulipon dinhi sa panimalay. Pwede kang makakaon, bisag unsa. Moabri ka sa rep, kaong-kaong sa imong gusto, di ko masuko. O, di ay mga yabi sa akong sakyanan. Kung sa'y gusto nimo, kining kabaw, kining kamilyo, kining asno, man to sakyanan nila sa una. Wa man to sila yung mga pajero. Pwede ka mo gamit sa mga gamit nga na din sa balay, kay ikaw ang labaw sa tanan nakong mga ulipon. Ang tanan, mingog praise the Lord. Ang tanan, mingog amen. Tanawa, mga igsoong ko. All that he had, he put into his hand. Tanan nga na siya, iyang gisalig ngadto kang Joseph. Gawas lang sa iyang asawa, siyempre. Tanan, mingog amen. O kabalo na taon sa sunod nga nahitabo. Di ba? Ingon ana, kung doon na kay pabor, gigan sa Ginoo. Tanan, mingog praise the Lord. Sa imong trabahoan, kay kung mga lagad ka sa Ginoo, murag ka ng, murag conflict paminahon nga nangalagad ka sa Ginoo, pero sa imong trabaho, wa ka nagtinarong, madaot ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Ang tanan mingog amen. Mo nang di gyud kay kasagaran basta nangalagad kag matinud-anon sa Ginoo. Pag abot sa imong trabaho, matinud-anon pug ka sa imong trabaho. Di butang pasabot, di ka manglimbong, di ka manikas. Ang tanan mingog amen. Kay nga naman, kung makita sa mga tao nga ingunana ka,
kining tawhana ni, tinarong yun ni sa iyang trabaho. Inadlaw, pag mag-inadlaw, di yun, kaya na uban nga, basta mag-inadlaw, inadlaw yun. Ang pala, pang inadlaw po, gagmay kaayo. So maning mong pahala, gamay man na, mo ni pala nga inadlaw. Para do kay mahuman, para pila ka kadlaw diha, sweldohan ka. Inig magtrabaho, panday. Tapos, taon. Tanan mingog amen. Tanan mi praise the Lord. Pero kung nangalagad ka sa atong buhi nga Dios, tinud-anay ka sa imong trabaho, tinud-anay ka sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, bisan pa sa imong pagtrabaho, tinud-anay ka makita sa mga tao nga kining tawhana, mga tinuod ni nga nangalagad sa Ginoo. Ma-bless sila. Tanan mingog amen. Daghay mo kuha sa imuha. Di ka kawadaan og trabaho nga naman. Dunay pabor sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ang tanan mingog praise the Lord. Ang tanan mingog amen. Pero katong mga tao nga dagway pa lang, wa pagani krimen suspect na. Para sa una mga igsoon ko kay kung dito ko sa Manila, adister ko nag Bible school. Manimbangay ko og pear sa saging. Manimbangay ko og saging sa pear. Nangatog na siguro ning uban. Nga kasagaran dito gabi. Gabi ang trabaho. Bilar. Mo nang ang uban magsalig og kanang pampabuhi sa dugo. Ibaw anay mo kay sa ana na gani kinanawan. Nya magimok-gimok ng dire. Pila man imong kakilo, boss. Kasagaran ana kanang mga suki nga manguha. Magsunod yun na sila turok. Kay kabalo na kana mga tawana, mga marama. Kada turok 25 kilos. Upat ka linya 100 kilos na. Kay kada turok nimo 25, 75, 100. Na 1,000 kilos sundan yun na. Para mahibawan kung ang imong timbang o iyang timbang parihas ba. Kaya kung di na sundan, imbis 100 kilos ang imong gi-order, ang matimbang 800 ra, pero ang imong bayaran 100 kilos. 1,000. Sorry na good. Pero, itong panahon nga ako ang magtimbang, di naman sila magsunod. Kay di ay mga igsoong ko, kana sila, magsunod na sila timbang. Ang magsunod og turok, inigabot sa ilang tindahan, timbangon nila otro. Mahibaw nila kung naagay kulang. Labi na katong kining manimbangay, limbungan ni, at timbangon yun na ilang otro, inigabot sa ilang balay. Para masayran kung nakanabagoy, nakalusot. Kaya say, kaning bisag magsunod ka, di ba, murag sa lubi ba, magsunod po kag lista, pila na ka kilo, 25, 50 kilos. Kaya say, malipat man ka. Sige, istorya. Uy, turok na. So, di ka timba na Mo nang timbangon nila otro para sure sila kung accurate ba, kung sakto ba, kung pila ka kilo yun ang ilang nakuha. Mo nang kung kita ang mutimbang dito, mga igsoon ko, di naman magturok. So, boss, sunod nagturok, limbungan ta ka na, wa kay mahimo. Kabalo na mi. Kaya nag-abot dahil sa ilaha, magtimbang sila otro. Kita nila nga, sakto gyud ang timbang. Kay, saan po ako makuha kung akong kulangan, ang ilang timbang, wa man po'y maako, ana. Amen. Si Auntie Maritzo, ray mabulahan. May magbahinan tang Auntie Maritzo. Ito na, may praise the Lord. Wala nga, trabaho lang ta dire. Balag, pilay maabot aning atong baan. Say, kasabaan ba tangan nung kulang man ng imong bandoy, kulang man ng pila-kila, risiko na lang ulit, dagan pag-ilata, dagan pa ilagas. Tanan mo, praise the Lord. Ang importante sa atong pagkinabuhi, sa atong pagpanginabuhi, wala tay gilimbungan, wala tay gitikasan, ang pabor sa Ginoo naa sa atong kinabuhi. Ang tanan mo, praise the Lord. Love God, di ko maalang ang Diyos. And you will obtain God's favor. At namin amen.
Kay kanabitang maginikanan na amoy anak nga maminaw sa inyong sugo. Di ba ganahan mo ang bata? Pero anak ganin ninyo nga imong sugoon. Ron, pagdungag ron, dili ikaw ron ha. Kuha ni, sa una, kamampayusing kuha ni nakadungog. Ron, pagdungag ron, di ko aron. Pagkabaw ron, na, di ko aron. Pangahoy ron, di ko aron. Dahil kaon ron, aw, mauron. Dili ni ikaw ron ha, basig di na ka mo amin ako. Amen. Nay, mga tao nga sugoon nimo. Di mo sugot. Balihugan nimo, di mo balibad. Mo nang naan. Nung naakalaan, lalam kay tuyo na ho. Bakala ka. Nung nanapod sa aton buhay nga Diyos. Kung makita niya nga ikaw matinud-anon ka nga anak, nagtuma, nagsubay sa iyang kabubuton, di pa ka mangayo, giandam na sa Ginoo ang para sa imuha. Ang danan ming amen. Maayong dunay mga panahon, matingala ka, wala manuntana ko nangayo, ani, nga panalangin gikan sa Ginoo. Ingunini ra manuntana nga akong giampo, pero ang gihatag, sobra-sobra man eh. Mo na'y pabor sa Ginoo nga iyang gihatag sa ato. Ang sinay diding nagampo siya. 80 tunay. Para 80 ko no. Pero kung magpabilin ang pabor sa Ginoo sa imuha, maabot pa kag 100 nay. Makadawat kag 100,000. 100,000 sa DSWD. 100,000 sa provincial, 100,000 sa LGU, 300,000 na. Tumataginting na 300,000. Ito na, mingog amen. If you have God's favor, isa ito atong ibasa, apan bantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo, kay ang kadugayon. Mao ni, kung doon na kay pabor nga gikan sa atong buhay nga Dios, matupad dinhi ang kadugayon sa mga adlaw ug ang tuig sa kinabuhi. Ug pakigdait sila idugang dihakan. Kay unsa, tanaw, complete package sa long life, length of days, and peace. Kay di ko mangandoy og long life, og taas nga mga adlaw, kung walay peace. Asa mo, mamatanguman ka ng walay kalinaw sa kinabuhi. Mangandoy na lang may pagmamatay. Kada adlaw magsikira ka, unsa naman mo? Sako na lang mo magsalig. Kada adlaw ka mabuisit. Kada adlaw ang imong agtang nagsugat. Kining kunot sa imong agtang. Mao nang 30 anyos pa ka. Pero mingon na ang konduktor, senior citizen. Sa senior citizen. Ang tanan mi praise the Lord. Ang tanan mi amen. Nga naman mga igsong ko, if you have favor with the Lord, kung doon na kay pabor nga gikan sa atong buhay nga Dios, pataason, dugangan ang imong tuig, dugangan ang mga adlaw, ang mga tuig sa atong kinabuhi, uban ang pakigdait. Dagag nangandoy og taas nga kinabuhi. Pero magunsa man ang taas nga kinabuhi, pero kanang nakasaksi ka sa mga dili maayong panghitabo sa palibot. Kanang ang imong kasing-kasing na tugob sa kaguol. Pero ingon ang atong buhi nga Dios, kung mutuman lang ta, kung mubantay lamang ta sa iyang mga sugo, dungagan ang atong mga adlaw ug mga tuig, uban ang pakigdait. Sa di na to kalimtan ang higugmaon ng Dios. Lagad, maora gyud ni. Mauni ang una nga susi para mabatunan nato ang pabor sa Ginoo, higugma ang Dios. Kay kining mga anak,
kuan lang ni, tips. Kamong mga anak, kung doon na mo'y gusto pa ngayon sa inyong nanay, inyong mga ginikanan. Kay kining anak, magsalig man yun na sa ginikanan pa. Labi na tong mga bata pa, mga 10 years old, 11. O pa man na ikap panginabuhi para palit sa ilang gusto. Mo nang sa nanay sa tatay na magsalig. Tip number 1, para kung naamoy pangayon ni hatag, higugma ang inyong ginikanan. Love, love, nanay. Di ba? Makabantay nila ng nanay pag magkakos-gakos na gani. Ay, kagwapa yun ni mama. Kagwapo lagi karon. Nila na ba, naani pangayon ni. Masaya may mga gusto, pila man. Naamang good may project pa. Saan pa na project mo? Kuan, iPhone 13 Pro Max man to. Pila naman po ng project ka na. Pila na. Ha? Abutan na ito, 40 mil. Ha? 40 mil? Di ba? Lisod ka mo balibad. Ginikanan ka, lisod ka mo balibad. Kung mangayo ang imong anak, labi ng imong anak, nagtuman sa tanan nimo nga sugo. Papalito nimo bitsin. Mo palit og bitsin. Apilan pag fishball. Diba? Yung na kabuutan. Masubraan pag fishball. Pasugoon nimo palit og isda sa gawas. Away problema. Pero guwa na yung panginahanglanon. Pag sugoon nimo karon, asa na mo sugot. Amen. Pero mga anak, tuman mo sa sugo sa inyong mga ginikanan. Higugmaan ninyo ang inyong ginikanan. Di man pag naamoy pangayoon, maglisod nagbalibad. Bisag wa mo'y pangayoon, kusa na lang na maghatag og regalo sa inyo. Amen. Sito. Ang kahon, sito. Ang sulod, sito. Mas imno nun. Inig-graduate ni mo. Inighuman sa imong pag-eskwela. Inigpaso ni mo. Na ay regalo nga madawat gikan sa imong ginikanan nga naman. Nahimo kanilang maayo nga anak. Imo silang gihigugma. Take note, ang paghigugma sa ginikanan, dili lang kay benepisyo, taman lang, ang benepisyo nga inyo makuha, gikan pod nila. Kundili, biblically speaking, honor thy mother and thy father, ug ang imong adlaw, dinhi sa yuta, pagatason. Dili lang kay gasa nga gikan nila ang imong dawaton, kundili gikan pod sa atong buhi nga Dios. Amen. Pastor, bisag kanang atong ginikanan. Wa nangalagad sa Ginoo yon. Oh, siyempre. Wa man nag-ingon ang Biblia nga i-honor sila kung nangalagad lang sila. General ni bisag wa na nangalagad sa Ginoo, bisag palahubog ng imong amahan o palahubog ng imong inahan. Tahura na, higugmaan na, kay imo na ang ginikanan. Ang tanan, mingog praise the Lord. Kaya nga naman, basig maunay kuwang, maunang wa sila nangalagad, maunang wa sila misunod ninyo, nimo kay nakita nila, wa ka na higugma sa ila. Ang tanan, mingog praise the Lord. Kaya nga naman, ang sunod, tanawa, love God, mo ni una, para mabato na ito ang pabor sa Ginoo. Ikaduha, love people. Mateo, Kapitulo 25, versikulo 40, man siguro na, ingon mga igsong ko, kay unsa man ang inyong gihimo sa ubos diha kaninyo, mausay inyong gihimo dinhi kanako. Ingon ang atong buhi nga Dios. Mao nang dili ta mamili og tao, bisan nga ng atong ginikanan, why grado niya, ikaw graduhan ka. Kadumdum ko sa katong wali ni Pastor, iskutin sa una, gamay pa ko nga bata, pirmi niya ni mahimo nga ehemplo o illustration mga igsoon ko, nga sa dihang ni graduate siya, ang iyang mga ginikanan, iyan ang giit sa puwera mga igsoon ko,
Wala na sila, murag wala nila ilha, mga igsoon ko. Kay mauwaw sila, kay ilang ginikanan. Taga-bukid, ilang ginikanan, walay na human. Pero sila, college degree na. Wad o nato na nga kinaiya, ingon nga nangalagad sa Ginoo. Kay nga naman, bisag unsa pa imong natapos sa kalibutan, di nimo kabayran ang mga pagsakripisyo sa imong ginikanan. Kay gawas sa Ginoo, sila ang ikaduhang gigamit sa Dios para mabuhi ka ni ining kalibutan. Kay uroy na pagkatao ni mong gilabog ka dito sa kasagbutan. Gitangag ka sa iro. Giilog-ilogan ka ni dagol ug ni mikmik ug ni pugoy. Di nakaabtag pila ka buwan. Di ka mabuhi karon. Panaming og amen. Samtang dito ko sa ospital, mga igsoon ko, ang anak ang akong asawa. Nakaiwa naman lagi nadala sa delivery room. Dito na lang sa ihanan. Nadoon lang. Di ba? Brother Aldi, mga ikaw ba na? Diri mi nag-ingkod. Pader. Tapos, gamay nga distansya. Diha na lang din. Nadungog yun na ako ang iyang pagsinggit. Pag-utong. Una ko. Una na nga nibutang sa akong kasing-kasing guna-una. Ginhawa kong dako. Nagpasalamat ko. Ngawa ko na himong bae. Dito na ako nakita ang pagsakripisyo, grabe nga pagsakripisyo sa mga inahan. Di yun kabayran, mga igsoon ko, ang kasakit. Pagdala pa lang siyam kabuhan, mga igsoon ko, di makatarong og tulog, magsigirag takilid. Di makadaog kita nga, kanang kanang pinakaganahan ko, matulog ka nang magdaog. Tuo, gadot ang laway, anak. Kay labi magsigira kag ana, init sa likod. Pakilid kahoy. Sila siyam kabuwan, inighumam pag yung panganak. Grabe ang kalisod, mga igsongkod. Dili dayon makalihok og tarong. Kilimang ka ng bangko. Samot na tong pag napu ka anak. Wow, grabe. Salot. About of 15. Wow! Grabe. Kung sa college pa o kung sa pag-eskwela pa, masteral na. O doktoral na, mga pinakataas. Doktoral na! 15 lang. Muna ka ng isa, duha, basic na lang sa 15. Still lang. Pero tanawan mo ang sakripisyo nga ilang na sinati. Kita nimo, tapos ampingan pa, tapos pagmuhilag patutuyon pa, liguan, tapos pagdako, tubag-tubagon ra. Tanan mingog amen. Muna samtang nakita nako ang tanang pagsakripisyo. Nagmahay ko sa akong kagalingon niatong mga panahon nga nagtubag-tubag ko sa akong ginikana. Mo nang samtang wala pa ninyo nahitabo sa inyo, ayaw paabutan nga magmahay pa mo. Ang ginikanan ninyo na bisag unsay mahitabo. Naaman sila'y kakulangon, naaman sila'y mga kapakyasan, pero dili nimo kalimtan, pero dili nimo pwedeng ibaylo nga sila ang nagsakripisyo para mabuhi ka. Tanan mingog amen. Mura naman nagda-tribute sa mga ginikanan ni noon naman. Pero mao man ni ang mensahe sa Ginoo nga gipaabot. Amen. Bisag unsa pa na imong ginikanan karon. Ayaw wala ang paghigugma nimo diha kanina. Labi na kung nangalagad ka sa Ginoo. Please, ayaw taon. Wala tay katungod. Kung mahimo maghilom na lang ka, bisag sayop sila og naa ka sa kamatuoran, ayaw na lang og tubag.
Ayaw na lang upakita og dili maayo. Nganuman mga igsoon kung mauni ang kinaiya sa tinuod nga nangalagad sa atong buhi nga Dios. Ipatigbabaw nato ang gugma mga igsoon ko. Let us embrace them with the love. Ipakita nato nga natay tinuod nga gugma nga gikan sa Ginoo. Tanan mingog amen. Kay ang ginikanan nato na bisag unsay mahitabo. Love people. Igugma. Mga tao nga na sa atong palibot. Bisag wala na, bisag dili na nangalagad, wala na nangalagad sa Ginoo. We should show them the love. Nga naman, kita, samtang wala pa ta nangalagad sa Ginoo, gihigugma na taniyang daan. Ingon pa sa versikulo, pa sa Biblia, John, siguro 1 John, we love Him because He first loved us. Gihigugma nato siya kay una sa tanan, siya ang una nga nahigugma sa ato. Tanan mingog amen. Maobitang kini nga sugo. Ephesians manalabno. Ephesians 6:2. Basahon na to. Episo Kapitulo 6, versikulo 2. Ingon ni Uncle Iboy. Mag-una ta sa versikulo 1. Wala naman. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor thy father and thy mother, which is the first commandment with promise. Ang tanaming og amen. Nganong kini nga sugo dunay saad sa Ginoo. Nga naman. Dili pwede nga nangalagad kumayong ka sa Ginoo nga Lord. Nahigugma ko sa imuha. Pero imong gikasilagan ang imong ginikanan. Contradict. Tanan ming og amen. Tanan ming praise the Lord. Mobitaw ang Dios. Si Ginoong Hestokristo nagsugo siya. Adisir kamuhalad diha sa altaran para sa Dios. Kung doon na kay tao nga gikabingkil, ibutang sa ng imong halad, duol sa kani atong tawhana nga imong gikabingkil, pagpakiguli sa. Kay nga naman, walay pulos ang atong mga halad, kung sa atong kasing-kasing, doon na patay tao nga gikabingkil. Ang tanan ming og amen. Ang tanan ming og praise the Lord. Mo nang karon, kung gusto nato mabatunan ang grasya, ang pabor sa atong buhi nga Dios, kinahanglan higugmao nato ang Dios. Kinahanglan higugmao nato ang atong isig katao. Last, before we stand, sacrifice. Humani mo gigugma, naana kay paghigugma sa Ginoo. Na kay paghigugma sa imong isig katao. Kining sakripisyo. Usahay lisod ni buhaton. Look, Genesis chapter 4 verse 4, sa lain nga version. And Abel also brought an offering, part portion from some of the firstborn of his flock. And the Lord looked with favor on Abel and his offering. Nagsakripisyo siya. Naghalad siya kanang halad nga pagsakripisyo. Kay katong iyang gihalad, binuhi man to niya. Mga tambok, ang kuliboy, ang iyang mga binuhi. Pero ang iyang gihalad sa Ginoo katong pinakanindot. Usahay. Mag-donate ka, hindi lang, igawas nato sa simbahan. Hindi nato yapi lang simbahan. Dahil, nakay gisaaran. Uy, ang akong inanak, mag-birthday na. First birthday. Si Damara Celestia Kagdaan. Masaada na ikaw, sa ginikanan, uy, sa ginikanan, ako'y bahala sa litson nun. Ako'y mag-donate. Buhi na kagbaboy, nanganak. 13 kabok. Nya ang ika-13 katong ihid, itong gamay kayo. Mingon day ka nga, kini may akong ihatag para sa pang-birthday.
Kaya naman, pag maghisgot kag sakripisyo, usahay, sayangan ka muhatag ni adtong mga tambok. Ni adtong mga nindot. Kay imong hunahuna, mahalin man yun, ibaligya, mahal ding. Kay mao man ay tanaw sa mga customer. Mao man ay tanaw nila, uy, kanding, kining kanding nga kagiron, mao na ni atong idunit. Ito namin kong amen. Pero si Abel, tanawa, iyang gi-offer diha sa Ginoo, ha? Ug si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karniro ug sa mga matambok niini. Itong tambok ug panganay. Salamat love nga di ka panganay. Ihid ka. Kay kung panganay, di ba, kasagaran panganay, mga dagko na. Di ba katong mga ihid, mga gagmay, mga igsoonto. Pero si Abel, ang gihalad niya sa Ginoo, katong mga dagko, panganay, ug tambok. Siguro mauni ang nakalahi nila kag Kain. Kay, honestly, kung basaon ni ang Bible, walay direkta nga rason nga anong wala gidawat sa Ginoo ang halad di Kain. Unsay reason? Pero some of the scholar thought nga ang gihalad kay mga mananumay man to si Kain, ay si Abel, Kain lagi. Si Kain magbuhi ay karniro. Si Abel, si Kain farmers, tanom siya alugbati, tanom siya ampalaya, pipino. Yang gihalad katong na mga bangag-bangag, na uod. Gimok na pagbutang sa altaran, nigawas ang uod. Tanaming og amen. Ingan man mauni kasagaran kinaiya sa tao. Kadumdum atong istorya ni Pastor Abaw katong iring. Siya nakadumdum ato. Niadto siya sa balay sa membro. Uy. Daghanan ninyo baboy tirno. O lagi pastor, sa man ipanalanginan man to sa Ginoo. Mao ba? Planor ba ko og kanang magbuhi og baboy? Aw. Tag 2.5 ra man 4,000 ra man na. So, abot na pud sa pikas tangkal. Uy, manok. Eh, sakto ka doon nagplano. Sige, nagpadungog-dungog daw. Wag kita kagits. Magbuhi, tanak ko manok. Naghanam na inyong manok. Ah, mahal ang itlog, anak, good pastor. Oh, mahal ang breeding. Mau ba? Kana, ano? Lagi, pastor. Baligya na ako na, pastor. 200 ang kilo. Pagsulod sa balay, mga iring pa imo dito nga. Libang diri, libang. Uy, dikahanan ninyo giring sa soy. Sa maning halos kada bintana na may nagkumbitay. Na mga lagi pastor, naglabad na kung uwan ng mga iringa. Pagdala pastor. Hallelujah. Tanan ming og amen. Usay ang kinaiya sa tao, basta libre ra, manghinayang kaughatag ni adtong mga nindot. Mo ganing gitawag nag-sacrifice nga naman. Sakit sa imong buot, pero imong gihatag. Mabitaw nga ang Diyos, wala siya ni-require kang Abraham nga ihalad ang unsa nga naa siya nga katong dili bugat sa iya. Direkta sa giingnan sa Ginoo ihalad si Isaac. Kabalo ang Diyos nga sakito sa iyang buot. Kay uniko iho niya. Pain, pag may kag-sacrifice, painful na. Magaling sacrifice. Sa word pa lang nga sacrifice. Sakripisyo. Ay, ang palit man tama. Ni, yilupin tuna. Pero pledges sacrifice. Ang tanan ming og amen. Ang tanan ming praise the Lord. Kung maghatag kag pagsakripisyo, kung makita sa Ginoo, nga bisag bugat, para kanimo ang maong nga butang, pero gisakripisyo nimo labi na kung alang sa Dios. Sugin lang ta kay ko, you will obtain God's favor. Hallelujah.
Nindot maglakaw adlaw-adlaw kung kauban nimo ang pabor sa Ginoo. Nindot manarbaho kung kauban nimo ang pabor sa Ginoo. Nindot magnegosyo kung kauban nimo ang pabor sa Ginoo. Nganuman doon na kay Dios nga manlalaban. Oh God, hallelujah. Let's clap our hands unto God, hallelujah. Maunang si Haring David, nisulat siya Salmo 23, versikulo 4, bisan maglakaw ako, latas sa walog sa landong sa kamatayon, ako walay kahadlok sa bisan unsa nga dautan, kay ikaw nagaubang kanako. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios. Bisag ang balita sa kalibutan, nagkadautan na. Mahal ang gasolina, mahal ang mga palaliton, ang uban na gunahuna, unsa naman ni among negosyo ani, mabankrupt nami, basin magsirado nami. Unsa may akong ipalit, ang akong sweldo maora na, di niigos, adlaw-adlaw namong panginahanglanon, kay nagkataas ang palaliton. But if you have the favor from the Lord, dili kakabsan, dili kakawadan. Matod pa sa mensahe ato Miyerkules ni Engineer Dundon, and the Lord will supply all your needs according to His riches. Hallelujah. Nindot maglakaw nga kauban ang pabor sa Ginoo. Nindot magkinabuhi nga kauban ang pabor sa Ginoo. Manindog tang tanan ni taknaas kautuhon karon. Oh God, hallelujah. I heard a lot of testimonies, mga igsoon ko, na confined sa hospital, dako og bill, pero pag abot dito sa billing station, niingon ang naa dito sa counter, sir, bayad na ang imong bill. Wow. Ingon ang pastor man to. Nakalimot ko kasi nag-testimony ani. Salamat. Pero adisirto na hitabo, ni ampo siya sa Ginoo Lord, na ami sa dako nga paginahanglanon. Ikaw ang Dios nga motagbo ni ining tanan. Truly, God will make a way when there seems to be no way. Kung sa imong panglantaw, wala na kay kalutsan, ang Diyos mangitag pamaagi. He can make a way when there seems to be no way. Kabalo ba mo nganong ang mga Israelita, bisan sa kagamay nila nga nasod, kadlukan sila sa ubang mga nasod? Tungod kay kabalo ang ubang mga nasod, kauban nila ang Dios. Dapig nila ang tinuod nga Dios. Mao nang bisag gamay ra ang mga Israelites, pero katong mga taga Amalekites, taga Philistines, mahadlok sila sa Israelites nga naman. God's favor was on Israel. Church, before we pursue everything, nangandoy ka nga imong negosyo mo lambo, nangandoy ka nga imong negosyo mo dako, ining abot sa panahon, walay daotan ana. Ug maunay gitinguha pod sa Dios nga imong mabatunan. Pero una nato nga buhaton, let's pray and let's ask God's favor. Lord, I need your favor, God. Oh, Jesus. I remember this testimony. Ugangan ni Uncle Ronron, Pastor Ronan Gagnaan. Before siya nag-apply, mga igsong ko, before siya nagkatrabaho sa Saudi, nag-apply siya ni nga posisyon. Kabalo ba mo? Ang karibal niya sa posisyon, mga degree holder. Mga dunay natapos. I don't know ang exact nga mga unsa ilang mga degree holder. Pero siya, kabalo mo unsa iya? Kusinero rato siya. Saudi.
Pero wa siya laing gikuptan. Ampo siya sa Ginoo, Lord. Ikaw ra ang akong paglao. Bisag kining kauban nako nga nang-apply, isa ra ang pilion sa ilang tulo. Bisag kining lamang ni sila sa kuha kay mga degree holder. Pero kung naa ang pabor, kung maabko nako ang imong pabor, Ginoo, kabalo ko, maako ni nga posisyon. Ako ang madawat. Ani. And then suddenly, pag human sa interview, tawagan kong kisa ang madawat. Ang nadawat, katong dunay Dios o dunay pabor sa iyang kinabuhi. Nangandoy man ta nga madato, nangandoy man ta nga makwartaan. Pero ayaw pangitaa ang kwarta. Ayaw tinguha ang nga madato ta. Tinguha ang nga mabatunan nato ang pabor sa Ginoo. Kay kung mabatunan nato ang pabor sa Dios, ang kwarta o ang pagkadato, musunod na igsoon ko. Hallelujah, hallelujah. Oh, God, itong palakpakan ng atong buhay ng Diyos. Oh! Tugutan nato nga sa pag-adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi. We are walking in God's favor. Pero atong hinumduman, adisir nato mabatunan ni nga pabor. Kinahanglan natay buhaton. Kinahanglan higugmaon nato ang Dios labaw sa tanan. Kinahanglan higugmaon nato ang atong isikatao. Kinahanglan tagpagsakripisyo. Kining atong gibuhat karon usani kapag sakripisyo. Usani kabuhat pagpakita nga atong gihigugma ang Dios nga atong gialagaran. Mao nang satanan nga naninguha sa pabor sa atong buhi nga Dios. Tugutan nato nga nining adlaw. Di ta mo gawas nga dili nato ni mabatunan. Magpaubos ta atubangan sa Ginoo, Lord. Pasaylo ako sa akong mga kalapasan. Sa akong mga kakulangon kaniadto, sa akong mga kapakyasan kaniadto, Lord. Pasaylo ako, Ginoo, kung ang naghari sa akong kasing-kasing, ang kasuko, ang pagdumot, Lord, tuguting ang kugmanang o hari ni